Ako mga madam, diyan na sad ta magpintal na sad ko. Magtiwas ko og pintal sa akong tiris pero gamay ra ang pintalan, so watch out. So maorat atong pintalanan sa pagkakaron mga madam, pero napatay laing pintalan sa sulod. Pero ugma na lang kay apiki ng oras. So
Please don't forget to subscribe. Thank you mga madam. Salamat.